Gibana-bana nga dili mo minus sa 38 ka mga pasahero ang patay human sa pagkahagsa sa usa ka eroplano sa nasod sa Kazakhstan atol sa kasaulugan sa Pasko, Disyembre 25. Mo kini pamayag gibuhian sa Deputy Prime Minister nga si Kanat Bozumbaev sa usa ka meeting sa mga Azerbaijani officials. Gibutyag usab sa Prosecutor General's Office sa Azerbaijan nga sa inisyal nga investigasyon naa sa 32 ang natala nga nakasurvive sa pagkahagsa sa mong eroplano. Nasayran nga lulan sa Azerbaijan Airlines Flight J28243 passenger plane ang 67 ka mga pasahero ug 5 ka mga crew members samtang gabiyahe gikan sa Baku, kapital sa Azerbaijani, padung sa Grozny, syudad sa Russia nga limutang sa norte nga bahin sa Caucasus. Sumapa sa aviation watchdog sa Russia nag-emergency landing among eroplano human sa usa ka bird strike kun pagkaigo sa eroplano nga sa mga langgam. Makita sa usa ka video footage ang paspas nga pag-descend sa mong passenger plane hangtod nga nahagsa kini og misilaob. Padayon nga nagpaalim sa mga tambalanan ng mga survivors nga naghangyo nga pangitaon ang mga kauban nilang miyembro sa pamilya nga lulan sa mga eroplano samtang padayon usab ang investigasyon sa lokal nga otoridad atol sa maong crash site.